Kanang bagyo ang duha ka low pressure area nga nahimutang sa sud ug sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyo nga adunay international name nga Podol anaa pa sa gawa sa nasud. Apan matud sa pag-asa, kipaabot kining nagkaduol ug musud sa Philippine Area of Responsibility karong Domingo o bakaha sa adlawng Lunes. Samtang ang bagyo nga nahimutang sa sulod sa PAR mao ang bagyong Fabian. Inanay nang nagpalayo sa nasod ug posibleng mugawa sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw o kaha ugma sa buntag. Sa pagkakaron, habagat ang direktang naghatod sa uwanon nga panahon sa nasod. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katagatag nga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte. Lakip na sa ubang dapit sa Cebu ug sa Bohol. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga dapit sa nasod.